Mga adlaw pag-usab handos. Nalusab gahog na sa itong tulamanon. Mga balak ni Byron ni Bay Librado. O karon, dili ta maglangay. Nalusab nga balak ang ihalad nga naha kaninyo. Balak nga naguluhan katalagman. Katalagman. Ibabaw ni ining atong kalibutan, daghang nag-abot-abot nga mga katalagman, bangis og makalilisang nga mga kasinatian nga mikalas sa daghang kinabuhi sa mga katawhan. Pagkapait gyud nga palandungon, pagkasakit gyud nga sudungon, naganto sila sa tumang kagutom og nangandoy nga sila makabangon. Pagkapait gyud sa ila karon nga kahimtang, nangaguba na ang kalikupan, gibanlas ang ilang kabalayan ug gianod ang ilang mga kabtangan. Pagkabangis gyud giudit ug sa nagsunod niya, nintuta ang mga ngalan nila, apan sukwahi ang batasan ug kinaiya, kay labihan man di ay silang banyagaa. Busa kitang mga katawhan angay nang mag-ampo. Sa kahitasan kita ganiya mga liyopo, nga wala na untay laing maabot pang nga bagyo ug magmalinaw na ang atong pagpuyo. Okay maghandos, mao kadto ang akong balak nga naguluhan katalagman. Hangtod na lang sa sunod higayon sa itong talamanon, mga balak ni Byron ni Bay Librado. Kining ubos ninyong alagad, mayingon daghang salamat sa inyong pagpaminaw o bang adlaw pag-usab ka natong tanan.